Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Ngano ni? Brad, naparay ka diya. Maparay ka matug. Kuyawan lang ko mo na. Sabi na ako, isugmat isad ka. Unsa man ang imong giingon sugmat? Ha? Huwag ka ba kay baho sa akong gingong sugmat? Brady, Brando, tinuod ka? Ayun, abi. Brad, pagsoroy, siguro ka? Siguro yun ka? Tingaling ng payabag-yabag na kauyayabag na kang daan. Wa ko mahibaw ang gipanulti mo, Jumbo. Ha? Wa. Uy, very good. Very good. Why lugod-lugod? Di na di ko magkuyaw ang taon upang ulbaan aning magtuog, ta? Eh, di naman ka mahilabot. Siguro yun ka, Brando, ha? Brands, nausap ka? Changes in my life na gini mo, ha? Unsa may mga kalinan ako niadto karon? Ngano na ikaw kay ka nga nausab ko? Basta, ha? Hindi na lang ko mutubag. Ganahan, naging ko magduog. Basta, kay dugay-dugay na mo kung kaduog og tao, no? Labi na sa kong wansawa. Pero sabot, ha? Way ramay, way kutay. Ako rin sige ngisi, ani. Mura mo kag lang kagwa, diha. Mura kag statue dance, da. Oh. Nastagi mo itsura. Sanaw na ko. Lahi na diyo ka. Mura din na ikaw si Brandy o Kanhi. Kanang kadlukan ng murag momo. Wa ni mo tubag ako pagutan. Unsa kalinan ako kanhi karon? Unsa, Jumbo? Daghan ako changes nga rahim. Ug nakasiguro ko nga doon na nagyoy kinidak kong epekto ni atong John Melgar. Kakapoy sa kulawas. Uy, wa man lang daidama alas 4 na sa kadlawon. Mao din gibati na nagwang kakapoy. Kay sobra na sa 12 ka oras kong nag-delete ng mga uploads ni Robert sa chip nga tuwa ni John Melgar kung Brando ang Berdugo. May IP address nga buot mo suod sa akong system nga gikonek sa akong cellphone. Wa na ilain. Si Robert kani. Isuwayan doon niya pag-track ang ako location. May nalang kanik, may blocker kini nga program nga mo alarm o mo restrict sa bisan kinsang buot mo track ni gamit ang GPS. Mahimo siya magakontak nako. Pero no, dili niya malocate ang origin sa signal sa akong cellphone kung asa karon mahimutang. Damn it! Dili na ako malukit. Bisan di unsan na ako gamit ang ako mga tracking softwares. Aron malukit unta karon ang nangutangan sa akong giilang amahan nga professor o Dr. Juan Miguel Salvador. Ano kini? Imposible. Murag may program o system nga mo-block sa akong pag-tracking ini. Masibot ipasabot nini. Iya akong giblakan. Pero imposible. So, ayan ko kontak ang number. Alas 5 naman isbuntag. Huwag walang yapon ko'y nahimo. Kung wa pa ko gamit o cocaine. Hayan, nakatug na akong pag-atubang sa lain kong computer suod sa 20 na kaoras. Aron sa pag-track ni ining Save the World Crusade nga mo'y mihak sa akong database o tibok system.
Kung tawgan ko siya, tingali may pahuway pa siya. Kaysa ako ra bang nanotis? Mura siya may gipamati. Shit. Bullshit. Bahal na. May patabangan ko niya. Kailangan ma-restore gid nako kung ma-recover ang programs nako sa Berdugo. So ayan ko sa pagtawag og ikunik ko ang akong cellphone sa usa nako ka tracking device aron malocate ko kung hain siya karon. May nanawag. Wala yun. Si Robert na kini. Nakatuog na kong nag-ubos sa may computer table. Na, nagihapon ang pag-block sa akong system sa usa ka IP address. Huwag kay mahimo, Robert. Bisan pag-imo kong ikasulti. Kay Polos X ang imo makita niini. Akong tumakon. Hello. Hello, my father, my doctor and professor. Oh, my son, Robert. May namatikdan ko. Di ka malocate gamit ang GPS. Oh, mao ba? Sa ato pa imigadi ang gitinuod nga elokit ang akong nahimutangan. Gisuwayan ko lang. Gisuwayan ako kung makahimo pa ko. But I failed. What are the possibilities nga wa ko kini mahimo? Oh, you know, my son, this phone is the latest. You cannot track this one bisan pag magkasulti kita og mogamit ka og tracking device. Really? Yes. Mao di ay. So, behind nagikay ko sa latest technology karon. Oh, maingon-ingon gyud ana. But pilar ka tao nagunit ini cellphone nga akong gigamit karon. Kasagaran nga aduna nini mga miyembro sa pondok. Mao ba? Oh, pero ang akong gikahibungan kung anong wa ka na lang mangutana sa akong location. Kay gisukod na ko nga akong kibaw dak, my professor. Kung may kibaw pa ba ko? Oh, do na kay kaya. But nowadays, you're maybe 2 steps behind with the latest technology. And that you need to update yourself and your system respectively. Doctor, my professor, my father. Somebody's hacking my website. All my interests. Ang tanan na kong mga files. Ang tanan na kong nahulot o ka-delete. And I've done all the necessary actions just to retrieve sa tanan. Tanan gyud. Ba't wa ako'y nahimo? Kung sa man akong buhaton aron mabalik ang tanan. Oh, mao ba? Doon na pa ba yung mga pamaagi? Nga ma-recover ko katong tanan? Do na possibility. But I think you can make it. You need someone like me aron maka-recover kanini. Kinahanglan nga makita nako ang tanang programs sa imong site. Aron nga mahimo na to possible actions nga gikinahanglan. Unsay mo una-una? Unsay mo una-una, Robert? Well, great. Thanks, Professor. Thanks for what? Wa pa ganito'y nahimo. What I mean is, in advance, I'm thanking you in advance. Mauna. You're more than welcome, my son. Magpaabot ra ko kung sa mo gusto. Okay. I'm sorry. Ako mo'y angayan nga mga og sorry. May sulti ka unta, but musulti na po unta ko, na timing lang. Okay. Go ahead, my son. What is it? No. Ikaw may akong hatagan o gigayon nga musulti sa buot mo untang isulti. Oh, no. Kung ihatag ni mo ang kahigayunan sa pagsulti. Come on, tell me. It is possible, Professor, nga we can make it or we'll do it through video call or
chatting? Pwede? You mean sa pag-retrieve sa tanan mong files? Let's say yes. Oh, Aron nga di ka na usab kaayo mahago og masayang ang imong oras. Because I know, Father, mao tingali nga wa ka mo pakita nako kay gitagbaw mo ang imong kagalingon sa pagsurisuri sa Pilipinas tungod sa imong kamingaw niini. Am I right, Father? maybe. Maybe. Um, uh, uh, Okay, let's do it. Like you're teaching me with those latest nga naa karon kanimo. I'm not kidding, Professor. yes, I know. Ayaw pagsabta nga gibinusan ko nimo, my son. Ako lang na ang buot mong patabangan ako. Nahak ka. If we do these things or this thing through video call or just chatting, there might be possibilities nga mahak or mamonitor kita. Dili ba? Sama sa na ito mo. Oh, yes. Yes, Father. I understand. Oh, something wrong, my son? No. No, Father. No, Professor. Oh, okay. By the way, can I get in touch with you sooner? Why not? Naunsa ka ba, my son? Nabaguan ko nimo. May problema ba? Problema? Kini lang. But dili kay ni problema, Father. Gamay ra ni. Masabot yun ka. Mahadlok sa ako may pawan ng tanan niya mga binuwang. Bye. Okay. Bye, my son. Take good care of yourself. Thanks. Thanks, Professor. Bye. Pagkano ko nimo, Robert, anugon siya kayo. Imong usikan ang tanan. Sayang. Naunsa man ko. Gibati kong kabalaga. Wa ako magsabot sa akong gibati. Nagsakol ang kakulpa o kadrok. Dili ko gusto mahagpa. Dili ko gusto mapakya sa akong mga tinguha tungod lang ining nagpailang na Save the World Crusade. Unsay ko buhaton? Kinsa laing makatabang nako kawas sa giisip kong amahan nga si Dr. o Professor Juan Miguel Salvador. Kinsa man! Kinsa man! Usa pa mga butanga nga akong pambukon aron mawa kini kalaban sa kong Usa pa man! Wa man gid manawag nako si Rian. Wa baka siya may ubos na ako. Tingali kilain niya sa pagsabot ang akong mga gipanulti sa last namang panag-istorya. Si Robert sab, wa sab siya matawag na ako. Nga habit man unta niya nga mangumusta na ako. Ngano ka? Wa basab ka siya makamatikod nga may kilimod ko niya. Tingaling mo imisod sa iyang una-una nga wa ko musalik niya. Nagkahuna-huna unta kong magpatabang ni Robert bahin sa Berdugo. Pero daan na siya mipaod na ako ang kapiligro sa akong nahuna-hunaan. Si Rian, siya ragid ang magkatabang na ako. No. Ngano nawa din sa computer sa presinto ang mga file sa Berdugo. Laki pa usap din niya.
Nakapenetrate ka misakmit sa mga hulagway sa Berdugo. Makalagot. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!